ta diri. Interior man pero dako og kuan. Hawan ang ilang parking ba. Puno ra ni diri upuan. Kalag-kalag. Na. Interior na sila. Diri ang ilang parkinganan. So parking. Dira minteriyo na dira. Hala, sarado. Pag sure. Anong sarado man? Wala minteriyo. Hala, sarado. Pag sure, oy. Pag sure, jud. Ito siya. May silang kuan. Flower shop. So, kating dako agi di ay. Abi na ako, sarado ba? Ay gani kay abri sila, wala lang sila display sa gawas kay tugnaw manggod nga matay ang mga bulak. Guys, no pamanggod. Ay, titing bugata. Pait kayo, wa kay sakyanan. Saon nimo ni pagbitbit kay nakaagi mi ani last year. Wala ko'y sakyanan. Nagbisikleta rami og nag-scooter ko. Sa bisikleta si Minimi. Sus gisapot si Minimi oy kay nangatagak ang among mga kuan gipasan. Mutong napugos jud ko ang sakyanan. So, wala oh. Timbog ata na siguro ni sa mga 20 kilos. Pait. Ay salamat may sakyanan kay butang. Patingga ko wala kay sakyanan pait kaayo. Ay kasakit sa akong kamot. Ay salamat. So, ay balik na tagbalay. Ang bata. Ay, naku dahil lang nag-pick up. Ay, kalagutan ako basta winter gani kay tugnaw. Magsigig tulo ang sipon nimo. Unya inigsikman nimo way mo gawas. Ay pait. Ay na, Diyos mio. So, mahirap po nga nabantay, nag-check ko sa akong email kay kung wala, diretso na unta ko kuan supermarket kay mag-grocery unta ko ba. Kay murag lami man kay kauglaw uy. Unya kay na bantay na ako na may email nga pick up na ready to pick up ang akong kuan packet. So naisip na ko unsa mo akong gi-order. Ang kuan di ay ang ang mga kuan ba Pinoy products nga akong gi-order ng mga pagkaon. Kuha basig na ana so di na lang ko mag-order di na lang ko mag sa supermarket. Ang kaon na lang ko aning akong pang-order di amot nakalimot na ko unsa akong gi-order. Na ay siupaw. Hala unta na ay siupaw. Kay di ba ito sure ang Pilipina kung naa ba siupaw available. Pero kung naa isulod. Tara na ako unsa pa akong gi-order. Mga chichirya ni Minimi. Pinakurat. Ano pa ba akong burger? Ano pa ba akong laing order? Ano na ito unya kung unsa. So, balik tas balay. Luwi ka sa nanay nagbisita may engkanto. Bisita siguro sila kay minteryo manggod ni. Bisita siguro sila sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Tugnaw balik tas balay. Nakabot na jud ko sa balay. So mag-unbox ta sa akong gi-order bi. Tanaw na ako unta na siupaw. Kay mura gusto gid nako og siupaw, mukaon og siupaw ba. Tanaw na to unta nga. Atong i-unbox ang atong kuan package. Ara o. Ura gyud tanaw piting dako Ay, Ginoo ko. Gipaningot ko bisag tugnaw kayo. Alsa. So di na ako maisip og wa ko'y sakyan saon ka na ako ipag pick up. Bayad taxi or anam-anamon. Di madala og scooter. So magkuanta mag-unbox sabi tanaw na to og kuan. So atong i-unbox tanaw na piting dako agid dahil sa karton. Nga gisudlan. So kaya akong gi-order nakalimot ako unsa akong gi-order.
last week lang ako nag-order pero niingon siya nga, niingon ang Pilipina nga pwede sa kuan sa Monday ra daw niya ipadala para sabay-sabay ang iyang mga ipadala ba. So gahapon ra mo nang na siya ko, gahapon ra niya gipadala kay Tuesday karon. So isa ka adlaw. Pero okay lang. Ano nato pila ang damage. Piting nakuha ko ano. Kabugat. Oops. Ay, gihangak ko kaganina o kuan, inalsa. Ano na ito na sa mga sulod. So, muna na ang akong order, tanawa. Mura na ko aning magtinda o kuan sa sari store. So, muka. Ay, sabi na ako na ay kuan, syupaw, wagin tayo syupaw in taon. Ay, nako, tanaw na ko to akong mga chickless. Kay, isa man to kabagoong akong gi-order nga nang duha man ikabuo. So, atong i-check tanaw ba. Thank you, mao na diri ang among kuan available nga order. Mo ni gi-order na ako sa akong kilala nga bag-ura-dura po diri. May baya po piting daghan na. Mao na tanan tanawa. Piting daghan na. Kanilang akong gikabakan isa ra man akong gi-order ani nga ko kanay baguo nga duha man ikabuo. May steak may mahal, murag na sa mga pila na. Pabalo mga 5 man siguro 7. Kani siguro murag mo na siguro yang ingon previous ni yang freebies niya tong December ko no o katong sa to na mura na akong order in taon ting mahal la almost €90 so mura to in taon